lagi. Kamot bitaw ko ito. So guys, balik ko guys ha. Ngayong gabi ire guys. Nakaroon challenge ako guys. Mukha ko pipino. Ako ipakita ninyo guys. Agon saon pagkaon ni pipino. Kaya guys. This is Batang Pudoy guys. Please subscribe my YouTube channel guys. Padayon naman pagtanaw sa akong mga videos guys. Kung kinay karang video na ako ipakita ninyo. Akong tilawan ng pipino. Pipino sa carbon fresh from the farm. Sa mga mahiligo ng pipino diya. Kanere muna nindot kayo guys. Atong baonon guys. Ay dako kani ikatabang sa atong lawas. Dako kani daghan kani benepisyo nga mahata guys. Ano lagi makapahamis ko sa kutis guys. Pero kani ako guys murag isang pag ikaligo siguro na ako ni pipino guys, di na siguro. Naka guys, ako lang ani guys ako lang ano ba? Alag mo na tagkanding aning way bangs guys. Basta ini siya kuni yang ubaw nitong mintinon guys. Nindot kaya itong lawas ani. Nindot kayo atay dagang makuha nga resistance siya. Ay wala man gini halong chemicals, fresh from the farmer gini siya. Coba na guys ha. Gimana? Batang Pudoy lagi guys. Mantin na lang tayo ng pipino guys. Ini ako mukbang guys. Parang video na guys. Pipino. Kaon ko pipino guys. Kay pure mo ko nga Pilipino. Mao nga. Yummy. Batang Yagit guys. Sino ka Batang Yagit? Beriban na Yagit guys. Pamaliwas papa mga tanding ngaway bangs. Takang ya. Mga kapurdoy, mga yung hindi nyo sa takay. Purdoy lagi talaga. Walang purdoy sa mga andoy ta nga kapakabuhi tang himsog ba. Healthy ta. Kaya gingon health is wealth. Kaon ta pipino para ma-healthy ta guys. Diba? Mga kapurdoy.
Hmm. Yeah. Sarap. Diba? Yeah. Yes. Yeah. Ang sarap. Dako boy. Saan ka dako boys? Simot lang. Hmm. Okay, mana guys? Mag-dinner ko taman guys. Salamat guys sa pagtana sa akong video. Bye-bye. Badang Purdoy.